usa ka prinsipyo nga importante kaayo in relation sa atong pagsunod sa Ginoo, kining atong tubag sa Salmo. Sa may gibutan dinhi, Ginoo, tudloi ako sa imong kasuguan. Kining kasuguan sa Ginoo dili ni nato makatudan gawas kon tudluan ta mismo sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo. Nya kinisang Espiritu Santo dili pod ni siya mamugos pagtudlo nato kung close-minded ta. Pasagdan ra gid ta niya nga maghuwat ra gid ning Espiritu Santo nga ato siyang sangpiton. Mo nang do natay prayer sa Holy Spirit na, "Come, Holy Spirit, fill the heart of your faithful and enkindle in them the fire of your love." Kunsad Espiritu Santo sa tisunod, puna ang makasing-kasing sa imong magtutuo, ipadala ang imong espiritu ug bag-ohon mo ang naong sa yuta, dili naong sa magtutuo, naong sa yuta. Kay ngatong naong di na ni mabag-o. Nya mo na patudlo ta sa sugo sa Ginoo, nahimo nang nakatudan na siya ni King Solomon. Si Solomon nahimo sa siyang hari sunod ni David, batan-on pa siya kayo, siguro po parehas ang edad ni Santa Agida, mga 15 years old or 17 years old or 20 years old, batan-on pa kaayo aron mo lingkod isip hari. Pero si Solomon mapaubsanon nga miangkon nga purting dakua aning ginghariana, nya batan-on pa kay ko di ko kamao unsaon pag pangulo. Munang ang iyang gipangayo sa Ginoo dili kwarta, dili taas na kinabuhi, dili ang pagbuntog sa iyang mga kaaway. Ang iyang gipangayo tagai kog kaalam, divine wisdom. Kay kani manggong kaalam nga gikas Ginoo, mao ni motudlo nato unsay sugo sa Ginoo. Pero guwa gani tay Dios nung kaalam, kutob ra gid tas atong sugo. Nya ang atong sugo, atong hinganlan nga mo'y sugo sa Ginoo. Mao ni karon atong gibuhat kasagaran. Ang sugo sa atong lawas, ang sugo sa atong human nature, mo'y atong gitawag nga sugo sa Ginoo. Nanglitan anang pagpa-eskwela sa mga anak. Ato naman na rong batasan. Di ba? Sugo ba na sa Ginoong pa-eskwelaha inyo mga anak? Kasagaran gyud. Nating ali panahon no masugo ang Ginoo, pero ang kasagaran gyud nganong naka-eskwela ang mga anak, sugo nato. Pugson pa man ganing anak. Kay og tinuod pang sugo na sa Ginoo si Maria, maoy labing bati nga inahan. Og si San Jose kay ngano man wa ka pa eskwela sa ilang anak oy. Way grado si Jesus. Nya nganong gitawag mas Maria og bulahan sa tanang babay. Kanus-an nimo tawgon ang usa ka ginikanan nga bulahan basta ni graduate ang mga anak unya mga summa cum laude, nindot na kay mga trabaho, pagkabulahan nimong pagkainahan, pagkanindot ninyo mga ginikanan mo, pagka-successful ninyo, pero di gani ka pa eskwela. Ingon yaw lang na mga naong ninyo, mga irresponsable mo. Patuyang lamog panganak, labi sa dang anak niabot sa 8 ka buok, unya wa gyud maka-eskwela kay perti pobriha, sawayon sad nato ana. Di ba? Uwaw kaayo nga mga anak tagdaghan di nata ka pa eskwela, kana naron mo standard. Pero tanawa ang nahitabo tungod aning maong standard, kusog kayong abortion. Patay sa mga bata sud tiyan. Ngano man di na ko ka pa eskwela, oy. Wala na ni good future. Ikatulo na good ni. Duha raman good mo'y makaya na mo. Pilar good ang sweldo sa kong bana. Kana, mo na una. Abortion. Unya dayon, daghan kayong nagpalaygit tungod ani. No? Daghan kayong gasigig inom og pills tungod ani. Daghang nagpabasiktomi tungod ani. Unya kay laygited naman,
Vasectomize naman, halatira na lang bisag kinsa kay ngano man safe naman. Ana. Wa man mahadlok sa sugo sa Ginoo, you shall not commit adultery. Mao na, may ubang mga babae kay do na ra ba ni psycho-emotional nga effect kaning palaygit, na uban mahimo silang promiscuous aning sexual desires. Di na sila gustong usa lang kalaki. Gusto sila daghan matilawad kay ngano man psychologically safe naman sila. Okay raman, mas may na makatilaw tag lain-laing style. Sahay god maka-appeal niya na usahay. Maubitan ang naaroy daghan kayong mga gitawag og sexual cases sa mga pare, appeal pa mga obispo, mga kardinal, tungod ani. Nga naman, safe naman. Pwede raman agamitag pills. Maingon sa mga batanon. Sige Father, kuyog ko nimo. Ang pari sana, gusto sa kaing batanon. Abisan niyag makaya rag pugong-pugong na kapugong ka ng batanon. Hugot pa kay nag-angay. Arang-arang rin mga kuyos kay mura magluod tanahon. Katuto ang hugot kay angay, mabuang ka. Na may kondom, na may pills. Nya og mulahos gyud naa may abortion. Nya ingon niya pa dir sa man na isa ako lang sa imo pa absolve nimo. Ay pari man ko. Amo na igoma nilag sex pasayloon unta kas Ginoo sa imo mga sala. Mao na ni ang mga kabuang karong panahon na nangabuang na ta, no? Kana mo nay una ha. Pangayo gyud sugo sa Ginoo, dili pangayoong kwarta, dili pangayoon ang unsa diha. Muna si Santa Agida nangayo og kaalam, ang Ginoo mo'y misulti niya, offer your body pure and entire to me. Ug nalipay kay Agidaan ang maong enlightenment. Dato kay ni siyag pamilya, mga inila sa ilang lugar dito sa Sicily. Apan si Agida imbis magbinyo, mi-resist siya sa kaning marriage. Ang babae sa una, dili makaresist. Labi na gyud kun dako og ranggo ang mga sawa, ang ginikanan mubaw ra gid na. Unsa may kanaganing nahitabo ni Solomon sa dihang iyan ning gipangayo. Pagkanindutas gibutang sa Ginoo. Tanawa wa mga kwarta, wa mga dungog, wa mga yung taas nga kinabuhi. Ingon ng Ginoo, tagaan ti kag kaalam nga wa pagyud sukad masukad nahupti ni bisan kinsa ug wa na sa gyoy makahupot niini in the future. Ikaw ra gyoy makadawat ani. Pagkanindutas Ginoo, no kana bang ighatag niya sa atong pangayoon basta nasubay siyang kabubuton, hatag niya tanan. Nya naa pag pakapin. Gibaw mo kung say pakapin, tanawan ingon, og ako usab ihatag kanimo ang wala mo pangayua, bahandi og dungog sa tibuok mong kinabuhi sa pagkaagi nga walay laing hari nga ikatandi kanimo. Kana rong bahandi og kanang dungog maunay atong gisigihan og gukod karon. Nagpinatyanay na tas bahandi. Nganong ang atong mga politisyan karon siging away? Hibaw mo ngano? Wa mo kibaw? Bahandi og dungog ang giapas ana. Kwarta og honor, luoy kay kag mapildi, uwaw kay mapildi. Nga nindot kay kag mudaog, kay ngano man makakwarta pa ka, sikat pa ka. Mo na rin ilang awayan og maayo, pero ka number 1 gyud kana gyung kwarta. Ako kadaghanan ako gibalik-balik dito sa among barangay, dito sa akong natawhan, sa akong lugar, kadtong uyuan ako igsuong papa, maguwang niya. Dugay kay itong gakupot isip barangay kapitan, makadungog og kuanto kanang panahon sa pista, papulong sana na may usahay pa mo speech kana nay mga amateur contest. Ang atong mahal nga kapitan, atong matagog pamulong kana mga graduation ingon ana nya makatambong ko usahay. Moingon gud akong uyuan, ako ba muhangyo ko ninyo, ilisi na intahon ko ninyo. Kamo na sa edad dinis atong barangay, magduko-duko lang mga tao. Ikaw lang diha noy. Wa gyud ganahang mo puli. Pero karon sus
gainawayay, hapit na magpinatyanay, mga igagaw, mga kaliwat, mga classmate kanhi sa eskwelahan, karon mga simud, tamudhoy na kayo, kay lain-laing partido. Nganong na nag-ilog naman? Nganong wa may mo ilog sa una? Sa una, way allowance, eh. Karon, hasta mga barangay konsihal, mag-away na. Kaya nga naman, may allowance. Hasta good barangay tanod, mag-away na. Basta na ay kwarta, mag-away kita. Monang niingon gid San Pablo, the love of money is the root of all evils. Tanawa diri sa atong ebanghelyo. Si Kristo ug ang mga apostoles way kwarta. Pero busy kay silang tudlo sa pulong sa Ginoo. Din agud sila kalugar og pangaon. Pero ang ilag yung gitudlo og mayo, pulong sa Ginoo. Wa sila magtudlo unsaon pagpangwarta. Dili sila mga financial analyst o mga financial advisors aron himuon kang milyonaryo. Ang gitudlo ni Kristo sa mga apostoles, bulahan kamong mga kabos. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Pamalit mo slat dito sa San Vicente aron daghan pang matabangan. Ang mga 700 ka pamilya ang ni-apply og sin. Nihangyo og sin ba kanang mga kato mga sin ba. Hibuon ko karon nanaghan man nana man sa daghang mga letter nga nangabot karon ba. Kay adtong duha na ka adlaw ang milabay nisugod naman tag-distribute sa mga sin nga atong gipamalit. Ana. Tingali kani mga tawhana sa ako lang ning analysis ha. Pag suroy nga tos mga lay ministers and manghatag og sin sa father, tada tuom ka ng pariya, kahatag bago na. Di mangi mo hatag mga barangay tanod, ang mga barangay kapitan, ang LGU gani, di mangi manghatag sin, tuo mo sad mo ano, lista-lista sad mo, oh ilista ko no kanang himo lang tag suwat, tuo bago ka. Sus na naglukdo naman sa sin ang mga tao, hala, naagdi ay. O pagsuwat na ini awi. Mao na nagsuwat ang kanahandag ko. Basta na gani makuha nga kaayuhan, love nut kana ita. Pero ang nindot unta ba, maminaw tas pulong sa Ginoo. Daghan man mangutanan nako, ngano man Father maghago magyud kag ingon ana nga pulos man ta naglisod. Ikaw ati man lang go nang simbahan kana may imong balay, kana lay ati man ay nala na mga atop sa imong silingan oy kay makatukod ra man guna sila. Kahago ba nang sige kag pamaligyan ng slat? Sakto bayasan. Nganom day isod ko nis bulsa. Nya mo biya dayon ko dire. Nga puno kay akong bulsa. Ihaya. Pero kamo wa na mga atop. Bahala magpakauwaw ko. Bahala na og sawayon ko ninyo sige baligya aning slat. Total kamong nanaway wa man sa moy palit-palit. Kaya ang nipalit og slat ha, ako ni sulti 100% sa nipalit og slat malipayon. Na initawag nako karong bag-o, ingon siya Father, mo share lang gyud ko nimo Father. Nagatuo gani akong luha ron sa kalipay nga nakadungog ko sa imong tingog. Nako ngano man ingon siya. Sa una Father, di jud ko tig-donate kay ning simbahan pero salamat kay na imong mga slat Father. Sukad ko ni palit Father hangtod karon hasta gud akong asawa karon nga adik na migpalit og slat. Nya lipay kuno kay sila. Bisan pag pila ka box slat Father mo apil gimi. Nako pila may imong gipalit. Siya usara sa gud Father. Nya lipay man kay siya. Unsa may kalainan siyang kalipay nga nipalit og usa ka slat ug sa namalit og tag 1,000 slots. Parihara. Na karon sa atong HJ Heavenly Joy nanatay halin nga mga 3,869. Pakpak. 1,131 na lang ang kuwang. Kisa may mo pakyaw ani malangit mo. Hangtod na lang ni sa ugma Domingo. Ugma na lang kutob ang atong pagbaligya ni ato na ning hunongon. Kay mo focus ta sa kapilinya. Atong tabangan og maayo ang Archdiocese ha. Kaning Mother Mary's Healing and Deliverance. Kaysa pagkakaron ang atong halin
543 slots pa. Napatay kuha nga 9,457. Ang atong gitukod nga kapilinya i-consecrate na karong Abril 4. Nya mo budget man ikunog mga 10 million o makoy labot sa pag-budget nila didto. Ako ray ilang gihangyo nga maoy main nga mangita ani og pundo. Amo na sila Monsignor Ruben, Father Lindon Ruiz, sige man sana sila kumbati dito atiman nga hangyo sila nato. Ang masag ako ra pila ra man ni akong stipend nga di man gani ni makabuhi og madre. Ganang kuan ako ning ipasa nato nya kay napruibahan naman kita ron. Praise the Lord, no? Kamong mga dinhi nga parishioners o ang ato mga online parishioners nahimo na taron nga misidlak sa atong kamanggihatagon. Dili na saway ang nadawat nato. Dahil kausagi, question kong usa ka pari nga ako sang senior. Yan siya, ikaw ba, maligya ka na imong slot, pagbantay ha, nga dili na mahimong kuan, isyo sa atong simbahan. Kay mura naman og imong gipamaligya ang grasya. Nako bitaw, no? Yung siya nga, pagbantay ana, ayuha nagkuan ha kay sig madaot na hinuon ta na imo nang gipamaligya. Ginadili biyang pagpamaligya sa mga balaang butang nya magsiga ingon ang atong slot heavenly kato man tong sa una faith pamantuan power ingon di siya. Suda ka ibaligya nimong pagtuo ang power kasi kung gunahuna bitaw no. Ako ba kaning gibaligya? Unsa may enlightenment sa Ginoo? Hibaw mo unsa? Siya pamaligya lang. Baligya ang maginauban sa ilang lawas. Total kaning imong baligya, dili man ni siya para sa imong bulsa, para man ni sa simbahan, o para sa kaning katawhan nga nanginahanglan. Kanindot ana, nga mura lang taga-duwa-duwa, binata ba? Tinda-tinda, di ba? Katong tinda-tinda na to sa una. Ako, apil bi ako ana. Katong mga dahon sa mangga, mo na atong kwarta, ana, mga dahon saging, atong tabas-tabason, mo ni ha, 50 ni. Papalita ko mag-utan-utan sa tadidto nga kanarasang bas o kanang nang kamunggay ibutang mga inana na siya pakapalita kog utan hatag sa dahon ana kanang mura ni siyang tinda-tinda nga dili ang naninda mo ay mo pahimos kung dili kalipay lang kalipay ba kalipay nga maghatag og kasulbaran sa daghan kaing problema ang ato dinhing parokya na nata nakapalit na tag mga yuta ni dako-dako na gyud niya na nindot-nindot ng atong simbahan. Human ni ekspantan adtos katawhan, makadawat og mga bugas, makadawat ani mga hinabang, ani mga sin ug uban pang hinabang pa ospital, mga scholars, daghan na kitang natabangan mga parokya nga atong gipangtabangan para pagtukod sa ilang simbahan, pag-finishing sa ilang simbahan, mga monasteryo, seminaryo. Ang kanang kinakadako nato dinhing icon sa ato dinhing parokya ang pagtabang nato anang kapilinya nga natukod siya dinhi gikan gid sa ato ang main nga source or volume sa atong natabang donations. Mauwaw pa ta ani? Oy, saway lang mo dag maayo. Padayon na jud kog pamaligya kay naay daghang kugihang mamalit. Di ba? Kamo amot na malit na baka mo. Mauni ang gipakamatyan sa atong mga martir ang paghigugma sa simbahan, ang paghigugma sa pag-alagad o paghatag sa tanan ngadto ni Kristo. Mauni ang gipakamatyan ni Santa Agida, ni Pedro Calungsod, ni Lorenzo Ruiz, ug mauni ang gipang-agasan og dugo ni Kristo para natong tanan. Kita pa ka mo'y balibad ani? Kusog kitang muhago paghatag og kwarta ngadto sa parlor, ngadto sa mga malls, ngadto sa mga tag-iya og mga na maligyag sakyanan, mo palitag milyon-milyon nga sakyanan. So nang usa ka sakyanan tag 3 milyon, usa ka sakyanan 4 milyon, palito na nato. Di ba? Malita na mga balay diha nga luparon lang usahay sa audit kanang mga subdivisions tag 25 years to pay. Pero maglisod tag palit sa tag 300 nga slot para sa Heavenly Joy. Maglisod tag palit sa tag 1,000 per slot para ni Mother Mary sa iyang healing and deliverance.
Di ba? Ato kaning balansihon oy. Si Solomon niingon ay nang kwarta, ay nang kwarta. Isa, imong pangayo, ang ako man kabubuton, tagaan ti kag kwarta nga dili na gyud matupngan sa tanan. Muna si Solomon is the richest, the most famous and very powerful king in the history of Israel. Nilabwan niya iyang papa, si David. Pero si David is the most loyal and faithful king nga gitawag siya og anak sa Dios niya, nahimo sad siyang amahan or hari ni Kristo. Ano na siya? Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sirach, naghulagway sa summary sa kinabuhi ni Hari David ug nganong nahimo siyang pinangga kaayos Ginoo, niya nahimo pagyong gamhanan kaayo. Gikan ra siya sa pagkamanunugway, magbalantay og mga hayop, niya nahimo siyang labing dakong hari sa tibuok kalibutan nga iyang gipangbuntog, gipuo ang tanan niyang mga kaaway. Bisag gamay pa siyang bata, iyan ang gipatay katong higante si Goliath. Iyan ang giblungguas liog, ginamit lang ang iyang saplong. Ingon ana ka pinangga sa Ginoo si David. Kini si Jesus nga nakapadisturbo ni Herodes nga gihisgutan sa atong ebanghelyo, gitawag ni siya kaliwat ni David ug mao ni siya ang bag-ong hari nga mopadayon sa pagkahari ni David. Pasabot nawagtang man tong harian ni Hari David kay nabuntog naman sila sa mga kaaway, dunay mupabangon ni ining maong gingharian o kinsa man mao si Jesus. Si Juan nga magbubunyag maoy mag-una ni Jesus, maoy maghatag og kanibang signal nga niabot na si Jesus ug mao ni ang manluluwas. Karon si Juan gitagaan sa Ginoo og dako kaing gahom aron pagbuntog sa kaaway. Mura kuno siya og kaning kalayo nga tigputli sa puthaw, sabon nga tiglimpyo sa buling, mga mansa. Pero lahi ang pagbuntog sa kaaway nga gihatag sa Ginoo ngadto ni David, lahi sad ang pagbuntog sa kaaway nga gihatag sa Ginoo ngadto ni Juan nga magbubunyag. Kay si David sa una ang iyang gigamit espada, saplong. Unya pag-abot na ni Juan ug ni Jesus, ang pagbuntog sa kaaway ang ilang gigamit gugma. Kuyaw kay no. Sa una si David ang iyang gihigugmag maayo ang Ginoo. Nya kutob sa kontras Ginoo kanang wa mo tuos Ginoo, iya yung puuhon pinaaging espada. Pero pag abot na ni Jesus nga gipasiunhan ni Juan nga magbubunyag, ang gigamit na gugma. Kung kamo mo ipapilion, hay may inyong pilion nga paagis pagbuntog sa kaaway kadtong kang David o ang sa kang Juan nga magbubunyag o kang Jesus? Ang sa inyong gamiton, kusog sa pagbuntog o kaaway o gugma? Sure? O nag-away na mo kinsay tag-iyas imong bana, ang kabit ba niya or ikaw? Kung sa may gamiton ni mo ngadtos iyang kabit, kusog o gugma? Di ni mo bugnoon. labi nagyog dadon sa imong bana ang iyang kabit nga nas inyo nya ikaw adto ka spikas adto ra ka sa sala mag folding bed nya sila mo suod sa inyong kwarto, di ni mo bugnoon. Ha? Bugnoon. Buangon mo. Hay may mas kusgan ang kusog nga tawhanon aron pagbuntog sa kaaway o ang gugmang Diyos nun aron pagbuntog sa kaaway? Hay man anay mas kusgan?
Matod pa ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sa una, ingnon si David, hutda gid na silag patay. Pero karon ang sugo na sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Mga igsoon, ang gugma mas kusgan kaysa espada. O mas hait pa kaysa espadang duhay suwab. Matod pa ni Kristo, ang akong pulong hait pa sa espada kay mudut ni ngadto sa kasing-kasing. Si Herodes gud nga way pagtuos Ginoo, nahadlok mo patay ni Juan. Ngano man, ganahan siya maminaw sa pulong ni Juan, sakit lang. Pero ganahan siya maminaw. Para ragod anang uban, para ragod ninyo din ganahan mamutingali mo maminaw sa walis pare, no? Sakit lang kung maghisgot ng mga kilay, mga koral, mga colors buhok, mga inana ba? Nabitay ni text na ako, ingon din siya, Pader, ikaw ba magsikag wali ang kiskisan ang kilay, ibton ang kilay, nga ngilad na siya. Ikaw nagpatupi mo lagi ka. Marag ko ano? Sa ingka magsikag 2 months kabubuton sa Ginoo. Sa may kabubuton sa Ginoo nato, niingon man go to the world and multiply. Ikaw lagi, wa man lagi ka magbinyo. Mura bi ako katuhuon sad. Nako, di na lang ka ako magpatupi no nya. Ang binyo. Kalami ana. So sakit-sakit la kong hawak ron. Una, unsa may lungtad kung ikaw nangiskis kas imong kilay kay gisugo kas Ginoo, okay ra gid na. Okay ra gid na. Kung namutol ko sa kong buhok kay gisugo sa Ginoo, okay ra gid na siya. Nya unsa may timailhan nga gisugo tas Ginoo, basta wa maguba ang nature. Para gud nato mga kahoy diha ngano man naputla ang kahoy nga naa sa nisodag eskarsada, pero okay ra pulungan ngano man kay nature sa kahoy mutubo ra man na siya, mutubo. Kung ang iyang nature mutubo nya imong pulungan, okay ra na siya. Nya ang buhok unsa may nature tubo, ang kokong mutubo, paspas mutubo, ang kilay hapit way tubo. Naaragin na siya sukod. Ang kilay ba? Kay, ang kaniya kong kilay, ang wapa ni sukod, aning tabo na ni sa kong mata. Naara na siya sukod, og imo na siyang kiskison, inigtubo anak niya, kutob ra na siya. Diha sa to padili siya makahasol, pero kaniya kong buhok, og di ko ni putlan, mutabon na rin, mutabon diri, hasol na kaistanan. Ay noon, Padir Arnel, may putol-putol siyang buhok, yung magipatasan. Basig mo sa na gusto niya. Pero ako kay katol mga istanan. Anak niya, akong kuko, dili putlan, musaka magmayo, hangtod na noon, mura na noon ko diri og kuan, majikiro. Tagas na kay kuko. Ano si uban magpatagas, pero tagsara, muhasol ba? Niya kung putlan, may problema, kay sunod simana, sunod buwan, na naman sad. Way problema. So, wa ma-alter ang nature. Pero imo ganing kiskisan imong kilay, ilisan imong badlis, imo na nang gi-alter ang nature. Peligro na na. Di ba? Imong buhok, imong kuluran, gi-alter na nimo ang nature na gihatag. Anything nga mo alter og nature, supak sa kabubutos Ginoo. Og dunay katalagman nga moabot. Basta i-alter ang nature. Sa ako sang pagka lalaki, wa ko nagminyo, naguba di akong pagkalalaki. Wa jud maguba. Sige, testingi. Now na tong naguba ba? Pero wa man sad makasupak sa kabubuton sa Ginoo kay si Kristo, si San Juan, si San Pablo, San Pedro ug uban pa, wa man to si San Pedro naminyo to pero iyan gibiyaan yang asawa. Ang mga apostoles, wa man to mo nagminyo. Nga naman, ang ilang gimultiply, dili persons, kung dili believers. Duha man sa na i-multiply. I-multiply ang persons,
i-multiply sad ang believers. Mo nang naingon si Kristo, go to the whole world and preach the good news ug himua silang tanan nga akong mga tinun-an. Anya kon mogoto ka sa whole world, nya minyo ka. Matud pa sa atong ebanghelyo, matud pang San Pablo, biyae gid ang tanan. Musunod gay kanako, biyae gid ang tanan. Awa na makasupak. Ako lang ning gisgutan kay sama ni Juan nga magbubunyag. Unsa may iyang gipreserve ni Herodes? Ang gipreserve niya ang iyang kinabuhi. Mao ginay pinaka-core ang kinabuhi. Unsa may gipaningkamutan ni Juan? Nga ma-convert ang iyang kasing-kasing aron mabag-o ang kinabuhi nga gibulingan og maayo sa sala. Mo nang moingon ko, ngilad ng mangural, ngilad sa nang mag-colors book, ngilad ng magkiskis kilay, kay basig mudaghan imong sala, basig garbo ang nagsugo niya na, basig vanity, kanang gitawag og worldly, kuan lang, vanities, nga way kapuslanan nga mga buhat nga dili related sa kaluwasan. Basin ba? Ang sala mao'y nakabuling sa kinabuhi nya gusto ni Juan, gusto ni Jesus, mo ning nagpalansang sa Jesus sa cross nga matangtang ang kanang grabe kaing buling sa sala nga naa nato. Lawom kay nang bulinga. Ay lingi ana imong tupad be. Mungutan na. Ing naunsa maron imong kalag bulingon. Ina. Kay limpyo gani pasabot kana siya kusog kay na siya manglimpyo sa kalag sa iyang isig katao. Unsa may iyang ilimpyo? Gugma. Kanang gugma mauna siya ay makapalimpyo sa sala. Kay ang tinuod natong kaaway mao ang sala. Sala sa kadawo, sala sa kasina, sala sa kaulag, sala niining hakog kaitas gahom, sala niining pagdinumtanay kining kasuko, kining ni ang atong pagka libakiro, libakira. Kini mo'y pertining kuyawa ning kaawaya. Kaya nga naman, mupatay ni og lawas. Atong lawas, patyon ani. Bungkagon ani ang relationships. Hugnoon ani ang mga pamilya. Hugnoon ani ang mga kaning ni ang katilingban. Mo na ingos Kristo, ang usa ka panimalay nga mag-unay away, hugno. Ang gingharian nga mag-unay away, hugno. Ang nasod nga magpunay away, hugno. Musta maron ato mga politicians, wa man nag-away. Nya ang mga sumusunod sa mga pumipili, wa mo apil sa away. Hinaot untang wa mo apil, haron di ta mahugno. Kay kita rabasan mo apil rabasas ilang duwa inawayay. Nang maingon ko pilian ng kandidato nga dili kaayo palaaway. Kay mura man aslag pulos naman sila nag-away tingali. Kana lang dili kay tanto palaaway. Para bas imong silingan, moingon lang ka, karigi dia grabe ka palaway, arang-arang na lang ning usa. Ari na lang taring arang-arang. Pulos man palaaway. Orang ngilngig kay ni sila. Nya kita din ni simbahan, wa ta mag-away. Ginagmay. Sa away-away ginagmay. O na ato na ni siyang kwaon ang panag-away. Unsa may iilis aron di ta mag-away? Gugma. Ug ang pinaka-powerful ang gugma. Ngano man, bisan ang palaaway, sigihan nimo higugma sa madugay sa madali, muhigugma gina nimo. Unya sad kun di gina siya muhigugma, patyon gyud ka anak niya. Inya inig kamatay na nimo, nga wa jud ka masuko niya. Unsa may sunod? Daghan kaayo ang mutuo nga ang imong paghigugma niya genuine. O labi pagani yung kuan misteryoso kay inig kahumagpatay sa imong kaaway nimo, siya mahimong sumusunod nimo. Muna nahitabo ni San Pablo, paghuban nilang patay ni Hesus og sa mga sumusunod ni Hesus, nadutlan si San Pablo na himong sumusunod ni Hesus nga iyang gipaningkamutan sa pagpatay. At tanawan ng imong bana, patyon kas konsumisyon, or imo bakang asawa, patyon kas konsumisyon.
pagpakamatay. Sa kasakit o sa kalipay. Tanawa, inikamatay nimo, maghilak-hilak na Og di sa na maghilak-hilak, kay portigid anang buangona, mura ginag si Herodias, o mura nag si Herodes, ipabutang pagbandihado ang o ni Juan. Kung di gina sila muhilak, daghan kay mga kasing-kasing nga matandog tungod nimo og igo na para sa Ginoo. Kay bisan gani kunog makapabalik tag usa ka makasasala ngadto sa Ginoo, bisag usa lang ang atong sala malimpyo og makasud tag langit. Bisag usa lang. Siya ka magpakamatay ka para sa imong bana, siguro gyud ko ang una gyud matandog ang imong anak. Ang imong anak, hala, si mama, wa gyud musukol ni papa, bisag iparok-parok sa bongbong. Nya magsige ra gyud ingong, I love you for better or for worse. Unsa ka ikasulti sa imong anak no, hangtod ka namatay? Nya labi na mo biya magitong bana og hapit na ka mamatay, biyaan man kaato kay hadlok man tumakiha. Di ang mga anak na mo imutabang nimo. Nya magsige ra gyud kag ingon, kamudong day higugma agid na inyong papa ha. Higugma agid na. Tan-awa giunsa nako siya paghigugma. Nga dili gay na nako siya kadugo. Kamo dugo gid mo sa inyong papa ug akong dugo. Higugma agid na inyong papa. Pasayloa siya iyang gibuhat nga rin ako. Pastilan ang kasing-kasing sa imong mga anak. Mura gid naglumsan sa sana limpyuhan og mayo no. Unsa di man mo mutuo? Unsa may mo ikon kanang hapit ta kang mamatay porti gid yung tinigbasay nya kung gapinal na kadiha nya patay na imong bana kay imong gipusil kining pisting inataya ni kani niya ay gimog sunod ani kani niya hala tagud-taguran na ninyo mangbuo mamatay man ko ani akong samad kada tiwasan na ninyo kuan. Unsa may imong gitanom sa imong mga anak? Ang pagdumot sa ila mismong amahan. Si San Juan nga magbubunyag nagpakamatay para ni Hesus, para sa Ginoo, pinaagi sa paghigugma sa kaaway. Gipakita niya why resistance sa pagpakamatay ug hangtod karon ang mga tawo nagpakamatay sama ni Juan, sama ni Hesus, nahimong mga bantugang, mga tigpasangyaw o tigpalambo sa atong tinuhuan. Kay nga naman kabubuton sa Dios nga moingon, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Nindot kay nastanan. Una, ato ning suwayag sunod ha.